Hello mga kapobre, for today's video, we're going to make talong salad. Char, English na. Enjoy nyo muna ang view namin dito sa bukid. Opo yan. Opo, char. Karon mga kapobre, while nanguha kog utanon, silang Inday nanguha og butong. Oh. Si Inday, pasano niya cooker, moabot na nila kay pareha man na sila guys. Char. Kami rin tulo pareha og height. Dayon, sila walang uha og butong. Ako dire mga kapobre, padulong ko dito sa daplin sa suba, dire sa bukid kay manguha og talong. Talong fresh kayo mga kapobre. Sao man jud. Fresh kayo mga kapobre. Bagong po sa punuan. O, enjoy inyo amo ang kamunggay dire sa bukid nga perting daghana mga kapobre. Karon manguha mi og talong, amo ani siyang isalad mga kapobre. So syempre kabalo na mo siguro og unsa ang atong ingredients para ana. Fresh nga talong, so i-enjoy sa ninyo among view diri nga manguha og talong mga kapobre. Nindot kayos pamati nga kitay mamupo sa dili ato ang tanaw bitaw. Bitaw diri ni sa ang bukid mga kapobre dayon. Pag humana mo panguha og talong, syempre gipaspasan na mo na kay pamahaw pamana. Fresh kayo among talong diri sa bukid. Dayon pag humana na mga kapobre, naghaling na midaan para amo na siyang masugba. Isugba na to siya daan para mas nindot magyud siya kay sa laphawan. Unya, wow, katag-at sa talong mga kapobre. Dayon nindot kay imong view. Diri na mi sa among abuhan, nagaling na mi ipadulong na namo na isugba ang among talong. Mao jud ni diri sa bukid mga kapobre, way jud ay laing mahimo kun dili magkuha og salagon, kamuti. Dayon, tuba na tog talong. Ang talong atong pamagi mga kapobre, ato na siyang isalad. So, syempre, butangan na to na siya kamuti. Kaya di na ta mag-rice, kay mag-diet ta, kay dagko na kay tag-bilbil. Si Inday, dako na kaayo rin. Sugbaan din na to na siya bulad. Syempre, mao na ang perfect combination sa ato ang kamuti. Bulad nga lopoy, isugba. Dayon, pagkahuman na mga kapobre, ato na din na siyang tanahon pislita sa nanyong talong o humok na ba. Wala tong bulad diha nga wala pa na luto. Ato siya pataod-taron usa balihon bukal lang atong kamuti. Grabe atong kamuti mga kapobre. Lami kayo kay bag-o sa na siyang kuha. Dayon ato na siyang bali-balihon atong talong mga kapobre. Dayon ini kahumok na ana, pwede na siya panitan, ato na siyang panitan. Dayon tanaw na to tong bulad og tapagod-pagod na gamay, lami na kay siya. Naghiwa tag lamas, magprepara tag lamas, walang panit-panit ta diri, magprepara ta sa lamas natong naay kamatis, limon, syempre na ginay sibuyas dahonan. Pero watch till kanindot sa amo ang kusina. Diba mga kapobre mo, ni among payag-payag karon nga among lutoanan, na among suka diha nga tuba, among mga lamas, sili nga sa manalabuyo. Adili na sili nga demonyo de tawagan ng mga kapobre. Dayon ay okra, butangan natong asin ang atong talong kay ready naman siya atong timplahan. Mag-slice ta og limon, mag-slice ta og sili, dahil atong ukayon. Tanaway, enjoy sa ninyo atong view mga kapobre. Og naamoy tuba diha, mas lami ang tuba kay dili siya aslom. Dayon i-shake po na ninyo gamay, okay kaya po ninyo gamay aras mas mulami gyud og mas modulot jud iyang lami nga timpla. Dayon syempre tanawa niyo ang kusinera. Ay, kagwapa. Ay, joke. Butang na to nagdayok para mas malami pa jud iyang lasa. Dayok plus limon. Ipatulo na ninyong limon nga perting lamia. Lami kay na kay halang-halang. Okay na. Ibutan na nato tong kamuti ng liki mga kapobre. Magkuha tag talong gamay kay man naman nato timpla, talong, kamuti og gusto ka mag-rice mga kapobre nami bugas mais diri. Rice na mais. Unsa ba rice na mais? Bugas na mais. Butangan dayon og pinakamot-kamot na nga talong. Halang-halang nga talong, kamatis. Syempre di na to kalimta ng atong kamuti. Kay lami kayo labo kay atong kamuti mga kapobre. Kita ninyo perti kay siyang perting likia kay tungod na siyang kalabo. Tanawa inig buha ko. Kalami nagasuaso pa sa kainit. Na dayon atong pikasan og bulad para mas mulami pa jud ang atong kaon mga kapobre. Lami kini siya nga bulad kay dili siya parat. Kuha ni siya mga kapobre kanang tabang ba nipis po kay siyag unod. Dayon sige na mga una ta mga kapobre kay perti na jung lamia kaayo ikaon higutom na kaayo pamahaw. Kadungog mo sa mga tingog na to sa manok diha. Aton ta nang ihawon pero kay lami man ang bulad kaysa sa manok, di ba? So diri lang sa bulad.
bulad lang ta mga kapobre kay barato ra ang manok di ta ka-afford kay mahal kay manok Bisaya. Anya, mapangitaan niya tas silingan na to na ato nang ihawon. Okay, thank you for supporting us mga kapobre. Salamat kayo mga onata. Dayon, ayaw kalimot og pag-subscribe sa mong video. Sometimes maka-upload mi diri og good vibes but more on kwan luto-luto mi sa bukid diri mga kapobre. Kato din gimingaw sa probinsya. Tan-awa nga among video, daghan ming gi-upload diha gikan sa Nananggi, gikan sa Kalisod sa una, hangtod karon mga kapobre. Salamat kay sa pagsuporta sa among YouTube channel ug unta og naamoy time nga mo visit sa among page. Thank you so much. God bless. Bye.